Tay. Hamang ka padulong. Maligya kong saging. Maligya kag saging? Oo. Kung saan man nimo? Palit ko bugas mais. Ipalit nimo bugas nga mais. Oo. Pila ra may halin na imong saging? Natay ko mo, halin talin yung mga 30. 30 pesos ra. Oo. Ang halin, napaka-asawa tay? Ano Napaka-asawa? Oo. Pila man kabuk imong anak tay? Wala. Ay wala kay anak. Pila na ba edad nimo? No, sobrang ko sa sinta. Say, ha? Sobrang ko sa sinta. Sobra na kasi tinta. Tay pwede diri asa to tay. Be ako dalaan mo saging be. Be. Mahali ni og 20 pesos. Pwede diri sa istorya tay. Mahalin naman tayo na. Ah. Kanya ang halin na tay ipalit nimo og bugas nga mais. Palit ko bugas mais. Ali. Ang sudan tay? Bahala ko sa basta kayo na iluto. Bahala walay sudan basta nailuto. Unsa naman ni diri nga lugar tay? Tinhe? Oh. Lahi. Lahi. Tay ganing okay ra sa imo hatay nga ako nang alisdan og bugas imuhang saging. Ikaw naman tigo. Ha? Ikaw naman tigo. O sige, pakulat ko na yata ha. Magkuha og bugas ha. Okay ra sa imo ang 2 kilong bugas ang ilis. Sugot yahapon ko. Sagot ka og 2 kilong bugas. Sugot yahapon. O sige tay ha. Pabuta jud ko diha tay ha. Oo. O sige tay. Isa tay. Hindi ko makuhat. Oh, pwede ra diri ka mo ingkod tay. Diri ra ta ingkod be. Diri ra ka ingkod, hulatir ako. Ali. Kulatan ko nimo diha tay ha. Oo. Sige. Tay. Oh. Okay ra na eh. Salamat. Ha? Salamat. Okay ra na eh. 2 kilo ra. Oh, kana para na sa imo tay ha. Kunya ang kanay imong saging tay. Ako na lang eh. Okay ra? Dala. Ha? Dala. Oh, salamat kay tay ha. Mahinog baka na. Ha? Mahinog baka na. Mahinog di tay. Ang kanay tay para ni sa imo ha. Ya. Dili lang ka magpo dito sa lungsod. Kaya para makapalit ka, di na ka palit og bugas nga mais. Kay humay man eh. Ha? Maayo kang hiabot ng buhay diri ba? Ha? Maayo gani kang hiabot ng diri. Oo tay, anak mo ganun tay, kami tay magsurusuroy dito sa bukid-bukid no. Mangitag tao nga sama sa imo ha. Tabanganan ba? Oo, tabanganan. What jud kay anak day tay? Wala tay anak. Unsa ra may pangidabuhi nimo ron tay? Kuan ka? Taon na naguma ko. Kuha ko piang. Oo. Nakaroon na pagkapiang na ho. Doon ko pagkapiang ka ng balungagan. Oo, naunsa man ka dito? Maay pagka tumban ho. Mao? Bali ho likod. Ay, di. Mo ding maglakaw ka tay murag ko. Magduko ka. Mag 1 2 3 ka mo lakaw. Sige niyo. Diha mo imong gipamati. Sakit. Nganong natagak man ka dito tay? Kinaas man ko. Ay, nadagkitaas ka. Katong agil ba ko. Aus. Muna imong gipamati karon. Muna gibati lang na. Kanya karon tay unsa na may tuba pag inabuhi nimo? Wala na. Ay, gura ko taga-taga og bugas. Aw igo lang ka taga-taga og bugas sa masilingan. Ug walay mo hatag bugas tay. Mangita gyud ko. Mangita gud ka. Sao nga wa tay kanon. Mao gud lagi tay noon. Anak gud ka pa ito ginabuhi no. Sa ato pa tay layo-layo pag inyong balay ron. Wala pag ganoon. Layo-layo pa. O sige anin lang tay. Ihatod ko lang ang bugas sa inyong balay. Okay ra. Oo. O sige ta. Nga ang kanin saging tay joke ra na eh. Tay, imuhag ako ni pahingal lang ni sa inyo ha. Kaya para na kayo makuhan ha. Ito pag dahil bugas. Sige, ako i-ride na anak tay. Ta. Mo ni mong balay diri atay. Mao rin, gamay rin. Oo. O sige, dikto arto ya. Oo. Dali, dali. Salamat mong ganin niyo diri ha. Tay. Salamat. O sige lang, pasalamat ng takanunay sa Ginoo tay ha. Mao jud na. Yung buhay pa ta. Oo, anak ra gyud tay. Sampit ang takanunay sa Ginoo tay kay Ginoo ra may nahibalo sa tong kinabuhi tay. Oh God. Nya tay maoran to tay. Di na ko magdugay. Na. Ang panunto ninyo. Okay ra tay, okay ra. Ay ka problema sa mong panunto. Sige tay ha. Oh, sige. Sige tay, maoran to tay. Salamat. Sige tay, salamat po tay. Aso karon na po tay bagong adwa mo ni ang PHL Best. Tudloan ta mo kung saan pag-register no. Ibutang yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung mandagan tayo mapilian nga duwa dira. Magpili ra mo kung sa inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon ra ninyo kaning kilid sa inyong amount.
Tapos na Gcash nakabutang, nagpili ra ka pila imo cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag-withdraw, tuklokon rin yung tao nakabutang diha. Tapos withdraw. Mo na nakabutang. Ibutang ninyo yung amount kung pila inyong withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala rin ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.